Hello Lavis! Uban ko kay mga unta sa bagong restaurant sa Argao, ang Chef Ven. Dinhi sa atong pagsuroy sa Heritage Town sa Argao, wa na mo damha nga makabisita mi sa bag-o ug lamian kaayong kan-anan dinhi sa lungsod ang newly opened restaurant nga ginganlan og Chef Ven. Located near FJB Building, Buyon sa Merkado, makita ninyo ang Chef Ven didto. Pag-abot pa lang namo, gibihag na dayon mi sa ilang cozy ug welcoming nga ambience nga murag giabi-abi ka sa usa ka kapamilya aron pakanon sa kinalamian nilang mga putahe ug klase-klaseng dishes. Gisulayan namo ang ilang mga bestseller ug grabe kalami sa ilang mga putahe tinuod gyud nga naghatag og hustisya sa pagkaon sa Argawanon. Sakto kayo ang pagkatimpla, presko ang mga sangkap ug lami kayo ang mga combination sa ilang mga food and drinks. Samtang nagchika-chika sa pamilya ug mga higala. Mao gyud kini ang klase sa food trip nga makapabalik ninyo dinhi sa habagatang Sugbo. Maong kung makaagi gani mo sa Argao, ayaw gyud kalimot og pahuway og tilaw sa mga luto ni Chef Ven tungod kay sulit kayo ang inyong pagbisita. Ang ilahang spaghetti kay Filipino style, lami kayo mo ni siya nasa video, na Paris na garlic bread, maupo ng carbonara, na ay mga chicken strips, and of course creamy kayo siya guys, and lami jud kayo pagkatimpla, and naagi hapon siya garlic bread. And then nag-offer po sila og mga shake na sila mango and watermelon shake. Ang ako natilawan kay watermelon shake and nagtilaw si Enon sa mango shake. Maupo ni ang ilang halo-halo. Sus, grabe kayo tanawa ang video. Dako kayo ang ilahang leche flan, ang ilang ice cream pertidyong lamia. Di jud mo magmahay og kani inyong pilion inig-order ninyo dito sa Chef Ven guys. Sulit jud kayo ang ilang mga pagkaon og ilang mga drinks and desserts of course. And then mao ni ilahang beef steak, mao jud na ang gitalawan ni Kid. Una, masyadyo nakahurot anang beef steak with rice. So, wala ko katilaw ana. So, next visit mao jud na akong tilawan. And kani, grabe ka humok sa panit sa balbacoa. Kung ganahan gani mo mong Filipino dishes, sulay jud mo dito guys. Hi, welcome to Chef Ven. Visit us here at FJB Building. Dapit lang ta sa Merkado. We are open every day except Monday. And then we are open 10 a.m. until 10 p.m. Ato ang bread dinhi tanan nga gigamit sa pasta and then sa mga burger, sandwiches na to kita lang naghimok, so expect na to nga ang quality, kalidad yun. Then ato ang baker is 20 years, more than 20 years na sa mga 5-star hotel. O ni ang baker. Hi sir! May hapon! Tanan na itong ingredients food sa halo-halo, tanan di ni siya gikan sa jar or sa can. Tanan kita mo'y naghimo ani para di lain ito kung naamanggod sa can or sa jar. Kanang na siya preservative, then na siya aftertaste, na siya lain nga baho. So that's why tanan kita'y naghimo. Ginabalik-balikan na mo dinhi kay ang balbacoa o beef steak rice. Ang balbacoa usa na sa signature dinhi sa signature diri sa Chef Ven. Filipino style spaghetti. Like 285 dishes rice. Then this one, Pino Alfredo chicken, 285 sad. Kining watermelon is 100. Beef steak rice is 130. Kining barbacoa ala carb is 295. Itong halo-halo is 135. Thank you sir. Most of the ini ang ato ang stir-fry beef noodles ni bagos sa muang menu karon. And then naako niya kay mga upcoming para mga i-additional na menu dinhi sa Chef Ven. Guys, so visit na mo diri kay grabe digin mo magmahay sa ilang food. Daghan kayo kapilian na sila rice meals, na sila pastas, na apod sila mga bakareta, balbacoa, o kung sa beef steak, kasi daghan kay kapilian. So, anhin na mo guys.